So mayong adlaw mga karabi o kini nga video is naalang ko i-share sa inyo ha about sa kanang mga gina-post or gina-comment nga babasahan nako nga nada ubang ginikanan nga gina-spoil daw ang uba ang ilang mga anak, no, palit didto palit diri, balag dili dili kailangan palit gihapon, ingani ni siya ma'am sir. Naadyo'y mga ginikanan nga dili na nila gusto ipatilaw kung unsa ilahang na experience or unsa ilang natilawan atong mga adlaw nga mga panahona nga walang-wala sila, nga gusto nila mokaon og kana, gusto nila mopalit og kani, di sila kapalit kay tungod sa kalisod. So ang ilahang una-una karon is dili nila gusto nga masulayan sa ilang anak kung unsa tong kalisod nga ilang nasulayan katong ilahang panahona. So mao ma'am sir nga ang ubang ginikanan nasabtan nako nganong ginapalitan nila og bisan unsa ilang mga anak, kay tungod kay dili na, gusto nila matagaan nila og masaganang buhay ang ilang mga anak. Kinsa may mga ginikanan nga gusto nila tagaan og alimuot nga kinabuhi ilang anak, di ba tanan ginikanan ang atog yung pangandoy sa atong mga anak is matagaan gyud sila og nindot nga kaugmaon, masagana nga buhay ug dili maalimuot. Unta magsinabtanay lang ta o kinabuhat lang na sa mga ginikanan kay tungod kay gusto nila makita nila ilang mga anak nga nalipay, nga wala ka lisod, di ba? Dili man na sa ingon nga kana ginikanan hambugiro hambugira kay palit didto palit diri, dili man na sa ingana. Ang gusto lang gid sa ginikanan is makita ang anak nga malipay. Kisa may ginikanan nga dili gusto makita ang anak nga nalipay. Sa may yung gusto perminti maghilak, perminti magtinanga, mag-ana-ana, diba? So ang ato ang ginauna ko na is gusto na bisan gamay lang nga mga butang na dako na kay ng kalipay sa mga anak. So ana lang buhaton nato kung unsay ikalipay sa atong anak, unsay ikamaayo sa atong anak. Og kana lang guys, daghang salamat and thank you for watching. Bye bye.